Gipahunong sa Cebu City Office of the Building Official kon OBO ang construction sa usa ka 30+ mixed-use condominium building sa barangay Zapatera, Dakbayan sa Sugbo, human nakabsan sa kinabuhi ang usa sa mga trabahante niini sa aksidente Martes sa hapon, Hunyo 10. Ang nakalasmaw ang 26 anyos nga si Julito Girarda Jr. usa ka mason. Base sa pasiunang investigasyon, nahulugan og naigo sa iyang tangkugo si Girarda sa tubo gikan sa ika-22 nga andana sa gitrabahong building. Nagplastering samtang nagpatong sa gandola sa ika-8 nga andana sa Tower D si Girarda sa dihang nahitabo ang aksidente. Asoy sa Chief Architect sa OBO Florante Catalan nga ang pagtrabaho sa duha sa 5 ka building ang ilang gisuspenso. Nasayran sab nila nga expired na ang permit sa pipila ka mga mechanical nga ekipo sa kompanya sama sa alimak, gandola ug tower crane nga gigamit sa maong site. Maybe siguro pag tangtang adto mo to ang pagkahulog, wala siguro na ampingan based on the sulti sa ato ang ilahang safety officer. Sad to say, expired ang mga permits. Suspend ang pagtrabaho, ang paggamit sa mga both mechanicals, but the activities, pwede rin sila maggamit og hagdanan. Nagkanayon si Catalan nga gitagaan nila og maksimum nga 5 ka adlaw ang kompanya sa pagkumpleto sa tanang dokumento aron mabakwi ang suspension order. Lakip sab niini ang pagbayad og 10,000 pesos nga violation fee. Gisuwayan sab sa MyTV Cebu News Team og kuha ang habig sa safety officer sa maong site. Apan wala kini miatubang tungod aduna pay gitambungan nga tigom. Naabtan sab sa team ang pipila ka mga construction workers nga gipapauli ganihang buntag subay sa gipatuman nga suspension order. Samtang duna say pahimangno si Catalan sa mga developers o contractors dinhi sa Sugbo. Dapat unta careful ang nasa taas. Dapat unta man gani why ni trabaho sa ubos if na magtrabaho sa taas. Na gani falling object nga mahulog, dili ra kita magtrabaho sa baba. Di man pud nimo pwede mabutangan og safety nets or catchers kay tangtang na lagi kay plastering na lagi. Ayaw tihika ang safety measures sa inyong construction nganuman kinabuhi ang dapat natong una nga proteksyonan kaduha na ng mga property. Sa pagkutlo ni ining balita, nasayran nga mitunol og tabang sa pamilya ni Girarda ang tag-iya sa condo building. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.